May problema sa inyong machine? Waman, sir. Dito magugo sa HR kaganina. Hmm. Na malihog si Miss Rian. Magpa-drive kuno siya nimo sa bangko. O niya, dili kuno siya magpabalibad. Ha? Oo, absent bangkod ang company driver, sir. Basta, naing nandana ka. Mubalik na ko sa akong pwesto, sir. Ha? Mark. Excuse me, sir. Sige. Doon tayo kaon, ha? Hoy. Tarawa, tao sa pras, ha? Usa na. Tigil pabalibad si Bestriya ni mo. Kamao ko mang mo drive, Jake, di ba? Kay Bawi, bisig ko sabay ko drive-ban. Mao ko, pwede kayo. May giapas mong utang items nga ikarga sa van. Pwede tingalig. Hangyo na ko si Miss Rian nga ikaw lang ang mo drive para niya. Kadindot naman kumusugot nga ako sila. May akong ampay. Pero, patuloy kong usap, sir. Kung musugot siya nga ako'y pa-drive mo niya. Hala, nagaparangkit na ba unta ko sa GM? And I thought nga dili ka mo balibad, Sir Franz. Sir, ka na sa banako, Miss Rian. Nag-Miss Rian ka man sabkali na ako. Pero Sir Franz, mo balibad yun ka? Kay tawagan na lang ako si GM. Nga dili na lang kumudayon og adto sa bangko. Ayaw lang siya tawagin, Miss. Sige na lang. I-drive na lang ka sa bangko. Thank you, Sir Franz. Thanks, gid kaayo. Sorry kaayo, Sir Franz, ha? Nga sa tanan, ikaw gid ang akong gipanahangid ni Sir nga mo drive na ako paing sa bangko. Okay lang, Miss. Way problema. Importante man. Bitaw, importante mo gud kaayo. Need good. Daghan biya des company nga mantigo sa 4 wheels o may license pod. Naibaw magkuko. Daghan bitaw. Pero ang pangutana, kung makasalig ba ta? Naaman ko'y kasaligan. Nag-ulsa man ang kasaligan, Sir Franz. Unya, dili ko ganahan nga maoy akong pa-drive-on. Mausap. Lisod sa kun magpa-drive sad ko sa tao nga dili ko ganahan. Dili ba? Oo. Uy, hala. Milapas ta, Sir Franz. Ha? Uy. Naunsa man sad ko. Sir Franz. Sorry gid kaayo, ha. Di maguna problema. Mahimo ramang gudog. Mo U-turn ta sa unahan. May U-turn slot man dito. Mubalik na ta. Unya, sir, okay ra ka? Okay ra. Siguro kang okay ra ka? Tingali bag ingon kang okay, pero dili di ay. Ikaw yun. Okay ra lagi. Basta, Sir Franz, ha? Okay ra gid ka, ha? Lagi. Okay ra yun. Wa gyud problema. Thank you very much, Sir Franz. Thanks gid kaayo. Miss, gihagkan ko nimo. Ni ta sa bangko, Miss. Kadiyot ha, kay ablihan ko ikaw. Ako na lang, Sir Franz. Ako na. Gentleman, gid kayo siya. Thank you, Sir Franz. Anilang ko gawa sa bangko magpaabot nimo, Miss. Uy, hala. Diliday ko ni mo ubanan sa suod sa bangko, Sir Franz. Ha? Mag-withdraw ra ba ko og cash? Please? Okay, Miss. Ubanan ko ikaw. Thank you, Sir Franz. May nanawag nimo, Miss? Dili ron ang akong ringtone. Base ng imong phone. Ha? Tuod. Maudero na akong ringtone.
Tanawa. Baga na. Kay base ng imo ng misis. Sunod dayon ako diri sa sulod sa bangko, ha? Miss. Musunod ako. Kinsa man yung nanawag ka. Si Corina, cute. Ang iyangan ning mi appear. Hello, Day Corina? Day? Hello! Francine! Ako ni Pa, si Miles! Oh, Miles. Anak, ikaw ni? Abin ko sa mama ni mo, Corina. Kaya rin nag-dial pa. Kaya nanghangyo man ko niya nga manawag ko ni mo. Kaya gimingaw na kaayo ko ni mo pa. Gimingaw na sabkay ko ni mo, Day. Oh, naunsa man ka? Nakahila ko pa. Tugod sa ako nga mingaw ni mo. Oh, ayaw, anak, Miles. Ilagod pagkilagod. Kinibata, oh. Dili man ko kapugong, be. Si Mama Corina din mo. Si Dudot. Sabi naman ta si Mama ganiya sa pagtubag ni mo. Iya mang loudspeaker. Unya, pagkatungog sa imong tingog, may bayo na yun siya. Tuas tindahan ay. Ikuya po kay tuas sa likod. Wa sila'y plano nga makigsulti na ko. Ambot lang ni Kuya Dudot pa. Dahil si Mama, maramantog ng luod ni mo. Ha? Nga naman? Maisulti ni Lola. Kay, wala ko no ka manawag na mo din eh. Ha? Kuan, kining... Ngano di ay pa. Ngano wa ka nang may tawag-tawag na mo diri. Dali raman lagi mo nagsulti ni Papa Francine, Miles. O kuya, kay busy man kuno siya rin sa trabaho. Oo, okay. Ting trabaho pa man rong orasa. Malas 10 kapin pa man sa buntag. Nga nung mingon man si Papa Francine ni mo, Miles, na busy siya sa trabaho. Nga murag man siya naa sa gawas dihang mitubag. Wa kang kabati ato. Nga murag man og daghan tong sakyanan ng atong nadunggan sa imong pagpakigsulti niya. Aw, bitaw ma. Unsa ka trabaho ang yang gikabisihan, no? Ug kinsa kahay iyang gikauban. Nga mura man to siya naa sa gawas gamit tubag sa cellphone. Ambot Mayong lang pagbuminaw sa Lex Tawag siya balik, Pinoy. Miles. Pangutan ag kinsa iyang kauban sa trabaho. Nga murag naaman siya sa gawas nga mitubag sa cellphone. Tawagig balik. Ma, hindi naman makontak si Papa Francine, ma. Bag-o paghani mo nagkasulti. Unya dili na siya makontak. Klaro kayo nga iyang gi-off ang cellphone. Aron di ta makadisturbo nila. Klaro gyud kaayo. Ha? O kinsa may kauban ni Papa, ma? Kinsa man, makuhin? Kinsay na sayod. Kung may laing babae siya nga kauban dito. Unsa? Yan siya ka, Miles. Sabaan ni mo, eh. Wa, uy. Wa. Ha? Siwa. May lagday ka nga. Wala inungdan. Sinyalan ni mo, eh. Ikay sinyalan. Butang, eh. Nangutan na bitaw taglaon sa nasiyo. Kisikihilak. Ingon ka. Wa. Di, sinyalan. Naglagot man ako, Papa Francine, be. Naglagot man ko niya. Oh, ano galagot man ganiya? Nga man siya din, eh. Ikaw man siya layo. Si Mama ko rin naman, be. Na! Si Mama Corina na pod. Ingon ka, naglagot ka ni Papa niya, karon si Mama Corina na pod. Ay, klaro ni mo, eh. Ikaw ay klaro. Na, nga nung ako na may way klaro. Nga, di ko naman kung ngutanan ni mo, nga nung hila ka. Kunya, ingon ka wa.
Nya, kung di way klaro di. Basta! Nya, nandiyan naman taong kamals, oy. Inom na ba? Lagot na ko, ah. Ala, na, si Lola Tansya nga eh. Sila! Wa ko na siya kibaw nga no, naon siya. Ambat nga na ni siya, oy. Ano? Si Mama Day ang hinungdan mamihila ka. Kilig yung inyong idahan. Ay, naunsa man diskurin na, oy. Mao, Kaya lang istorya si Mama Lulatan siyang. Kay basin kasabaan ko. Basin ko nalan ko. Ay kahadlok. Dili ko musugot nga bunalan ka. Labanan ta ka. Kay dili na ni Mao ang iya. Arion ko ganit. Asabaan siya to si Mama ni Lola Tansiyang. Laka. Oh, Ay, na. Lulatan siyang! Ayaw lang la! Nakasukan kong mama! Layaw la! Nag-away kita si Mama. Huwag si Lola Tansiyang. Lola! Lola. Ay, pastilan ni mo, Corina. Kandiharamang kong pinangita ni mo. Naabot ko dito gitugwayan sa inyong mga kanding. Ni akaramang ko dahil dinis gipanamnan ninyos mga talong. Nagtanaw ko Matansyang kung pwede na pang maani ning mga taong. Ay, ikaw ba? Giunsa man to ni mo, Smiles, nga nagsige man tong minatag hilak. Ha? Si Miles? Unsa ko'y kiunsa ma? Wa manggod. Ayaw na lagpangulipas. Kay gipugos ko to siyag patugan. Noon sa mangka, nga imo man hinuon siyang gitudluan nga maglagot sa iyang amahan, ni Pransing. Wa manggod Matansyang. Ay ayaw na lang gud og pangatarungan pa diha. Mulimod pa man ka, oy. Nganong imong magisultihan si Miles, nga basit may kaubang laing babay si Pransing dito sa Cebu. Mao nga dili siya kanunay nga magtawgan na ninyo. Oh, wa ka man mo tingog. Ayaw anak ko rin na. Anak ta ka. Pero wa magpasabot nga anak ta ka. Labanan ta ka bisag sayop ang imong gibuhat. Kung unsay imong kahiubos ngadto ni Pransing nga imong bana, ayaw paghimog istorya nga makadaot sa unahunas imong anak o magguba na hinuon ang pagtahod ini ngadto siyang amahan. Nga kanang imo rarabag yun na. Aron lang yun nga doon na kaikarason nga. May dili may gibuhat si Pransing dito sa layo. Kung hustod ay ko, Matansyang. Kung may lain ko ang babae si Pransing dito. Unya. Paminawas ako. Wapa kumahuman. Kung nasayop di ay ka. Ha? Okay ra ka ha nga maunay masul sa nahunas imong anak. Huwag ka lang makasabot na ako, ma. Nakasabot ko nimo, oy, Corina. Nakasabot yung ko nimo. Gipasungban magod nimo nga supak kas pagpalayo ni Pransing. Mao nang nag-iningon ka, anak. Huda-huda ang puntaon ang pagsakripisyong Pransing dito sa layo. Wala bagilangin nungdan, nga nung tuasas dito. Para bayagin ninyo na nga iyang pamilya. Pero syaro na bagyod, ma, oy. Di siya makatawag na mo din eh. Bisan kausa lang sa usa ka simana. Kung ingon man gani, anak ko Rina. Angay nga mangurtana ka niya. Dili kay muhukom ka lang dayon. Mabaya ka masayod kung sa nasunahuna ni Pransing dito. O baka ha, busy lang yun sa trabaho. O ikaw, gilain lang nimo ang imong huna-huna. Timbang-timbang nga sa kununing mga butang nga, be. Kung husto ba o dili, o unsay mamahimong implikasyon ni ini ngadtos inyong mga anak. Huna-huna og maayo. Pasilo ako, Miles. Anak, nga akong gituyo pag-off ang cellphone.
walang sila masayod sa matuod. Siguro inawag nga mo mga anak. Sila si Dudot og Miles dito. Kung noon sa'y tinuod nga rason nga nung dili kayo kung magtawag nila dito. Kanat tungod kay dili ko buot nga magsige o kunahuna nga layo sila na ako. Kay sayot man ko. Nga ko lang gihapon nagsakitan og magkantos. Kay hangtod din higayon na. Maglisod lang gihapon ko pagdawat sa kamatuoran. Nawa sila sa akong duuran. O dili ko buot. Di ko buot padasa akong kagul nga akong gipati. Kay sayot ka Ginoo. Kung unsa ko kahuyang kung bahin na nila nga akong pamilya ang hiskutan. Nabisan tinguhaon ko pa. Dili ko gyud sila magakos kay layo ko nila. Ang abisan lisod. Pilit kong gitudluan o gilimdan ang akong kaugalingon. Nga naara sila sa akong duol. Diyos ko. Excuse me, sir. Ay. God. Si ma'am, sir, dala sa inyo nga service nga sakinan, nagpaabot na imong ablihan. Ha? Uy, hala, mao ba, guard? Pastilan. Tuod. Salamat, guard. Salamat. Sige, sir. Ma'am Rian, ma'am, sorry yung kayo nga. Huwag ko makasunod mo dito sa bangko kay... Osa man, magsige ka lang pangatarungan. Dili lang ni mo ablihan ang pultahan sa sakinan. Oh, hala. Sorry. Sorry, ma'am. Kadiyot, ma'am, ha? Ako ablihan, ma'am. Mitingog na ang remote nga nagpasabot nga dili na lock ang pultahan sa service. Maong ako na. Sorry yung kay ma'am. Ako na! Nasuko siya ako. Huwag yun magtingog si Ma'am Rian. Nalain yun siya na ako. Ma'am Rian, sorry yun kayo, ma'am, ha, nga. May mo bang dili ka magsaba? Doon ako'y giyo na una. Sorry, ma'am. Sorry. Nagdahom gyud ko musunod ka. Nagpaabot pa ko ni musud sa bangko. Pero wag gyud ka musud. Naaganit na sa oras sa trabaho. Priority gyud nato nga tong trabaho. Dili ang laing butang o bisan kinsa pa diha. Mayong pagbuminaw Kinahanglan ko sa ba ng Lex isulti? Pino. Usman ako. Ma'am, sorry gyud kayo. Paninguhaon akong dili na ito mausab. Dili na. Bisag giunsa ko yun lingaw ang akong kaugalingon sa mga salida sa internet. Pero wag ni makuha sa kahaw ang sakong gipati. Di ko mahimutang kung dili ko makita sa Corina. Shit! Napala na. Kinahanglan makita ko siya. Kinahanglan makita ko yun sa Corina. Ako may naluoy, nagtanaw ni Dong Grigi. Oy! Karungan niya may ulay na Ma'am Daisy din na bahay. Mura man tao na siyang piso nga nahumod sa kinilis. Pisan pag si Ma'am may bistado nga nagbinuang sa ilang kaminyon. Dili man gayapon na siya makahuwigo bisag iyang tanang kayod. Pakaluoy yung Dong Grigi sa. Pila na niya sa kadang nga, huwag gawas-gawas din sa bahay. Murag na siyang manok nga walay gawas-gawas sa tangkal.
Nagpa-under mo po na siya. Wala taon siya round. Ay, si Ma'am Desi, mulakaw niya. Gagkian ang itong karigi nga naglingkod sa sala. Ang mulakaw gina ay. Ito na nakigsulti ni Ibiyang. O to mulakaw yun lagi. Siksi kayong nagpagwapar ba? Murag rini nag-yus kumbate ang patayan ba? Asa ka rin, dirbihin ay. Wana. Masakay na yus iyang auto. Wana. Iblihan na ibiyaan kayo. Awa ko ba? Awa na. Tuwa na yun. Isang po, tadyok pagkawalay ayo ng ilang kahimtang ni Ma'am Daisy o Dongrigi ba? Murag wala na yung katapusan ng gubat sa Ukraine o Russia ba? Tuwa. Nag-story nga tailing na ibiyang o si Dongrigi. Unsa kailang istoryahan sa? Kapiyot! Kapiyot! Itawag ko halang doon. Nagitawag ang halang doon ako nga. Kapiyot! Nagapura. Oh, nanadong! Nanadong! So, lagi. Tuyuan ay. Ako doon ko rin gitawag. Gitawag ko rin mo doon. Di ba mitubag ka na kung gisang pita ka? Oo, bitaw dong. Itukar na silang kabuhay ni mo? Oo, man dong, oy. Ano bang auto? Mulakaw ta. Lakaw ta dong? Huwag ka magkanungog kung gisulti. Maglakaw ta! Oo, dong. Sabay kapabuti mo. O pa ka malihog na. Andaman ang auto. Naglibog ko dong, da. O saan naglibog? Ingon kang manglakaw ta. Unya, ipandam ni mo ang auto. Magalakaw makakita. Buang! Thank you, dong. Palaguto na sa kunin mo na ng kahanggaw ni mo, Apyot. Wala, doy. Galibog lagi ko kay nagaingon ka maglakaw kita. Una, ipandam po ni mo ang auto. Itulod na to ang auto, dong. Muhangak ba yung kakapoy na, dong? Ligang ni mo. Bungagan ba yun mo nga kung kalagot, Apyot? Palaguton ba yun kunin mo? Dili na kay giklaro na ako bakit nagalibog lagi ako oy. Kano sa paman mayo ng sakit mo sa utok, ha? Murag dili gyud dong kay wala man ni sakit. Anda mga auto. Kaya man nakita. Kana dong mo na klaro dong gre. Layas na! Mulayas pa ko. Salam yung nahuro ka ni dong ay. Mulayas ko magandam ko sa auto. Mapatay ito mo yung kurong apiyuta ka. Kuna po magandam ko auto dong. Mulayas. Mapatay ko magyuning tawanan. Mapatay ko magyuning! Murag ni anasab ni ining biyahe nga walay tumong. Layo ni mga nabtan, oy. Kay, iguro man siyang moingo nga larga, diretso. Wa man moingo muliko. Murag hibawa na ning style dada. Pustaan pa. Mubalik na sad mi ining sa agi. Dong, asa mo yun tayo ni dong ha? Layo-layo naman nga itong biyahian dong. Hapit ko tayo maabutan because lungsod ba? Balik sa Apyot. Ito, lalaki. Daan palagi ko. Matutas lang kurina. Unsa lang ha? Unsa ganito dong? Matod ko mo adutas lang kurina. Maghinanggaw ka ba yun kay pakinaukot ka?
Ug ako na mo drive sa auto. Ayaw, balik na ko. Pagdali, U-turn! Iyo-turn dong. U-turn og diretso! Hinayo lang na ko dong ha. Dili lang ako diretso og U-turn kay madros mo kita. Joke. May U-turn na tas unahan dong. Dili man ta makaliko din ni dong. Sa unahan, Roman. Wa nalaki. Ani-ani si Tito Gregi sa ato, Kuya Dudut. Paano yun ni mo nga murag dili man kanan si mama ko rin nga mo ni siya? Nga naman dahil dili ganahan si Mama. Kita ganahan man pi. Kay tinangga man ta ni Tito Gregi. Maayo pa'y noon siya kay ni Mama. Dunggan niya rin ka mama? Kay dili diay tinuod. Ilumbo. Mamong baya ko ni mo kasabaan ka ni mama baya. Miles? Dudut! Hain mo! Yes, mama ay. Mararabag ni Suko. Marag sapot. Na, humanjid ka ni ron. Ano na sa Dudut! na siya? Miles, hain ba mo? Jeremy, ma! Na, di man siya matubag. Di man na siya matubag. Tubag at tubo. Naradya po mo tubag ba? Balikan ko na mo, Kasabaan balikan ka? Ma! Nana! Ituon ta ba? Nana, dahil siya man si kasabaan na sa tao. Nga no, ma? Makarin? Ikaw, Miles, ha? O bisan ikaw, Dudut. Ah, Pagsigil ka mo pahaba ni Mama Tansyang, ha? Aron lang yun labanan mo niya. Maglagot gani ko og dili makaagwanta ninyo. Diyaan tagyod mo. Tanawa niya. unsa? Ma. Ni ano ta, Ma'am Rian? Wa si matingog. Nasuko ginesya na ako nga wa ko makasunod niya sa bangko. Ma'am? Mangutan ako ni mo, Sir Franz. Unsa man gyud ka importante nimo ang imong pamilya kaysa imong trabaho? Nganong nangutana ka man ana, ma'am? Ngano man di ay? Kuan man good. Murag taken for granted man gud imong imong trabaho. Nga naa ka man unta sa official time sa imong trabaho. Importante man nato ang atong pamilya. Kay nanarbaho ko ta, for sure, para gid sa atong pamilya. Dili ba? Oh, husto ka, ma'am. So, no need pa unta nga sultihan ka pa. Nga during office hours nga naka sa trabaho, priority gid nimo ang imong work. Dili pa? Nangayo naman ko nimo sorry ganiha, ma'am. Nga wa ko makasunod nimo dito sa bangko kay nanawag man gud nako ang akong anak. Wa di nimo gi-accept ang akong pagpangayo og sorry. Accepted man ako. But, I mean, ayaw lang kalain ha. Mahimo man gud unta nga mo return call kaniya later. After ba sa work, need man gud nga musud ka sa bangko kaniha. Gipasabot og nasayod ka naman gud kung unsa mag-unsa ta dito. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Usbon ako, ma'am. Sorry. Sorry gyud kaayo. Dili na gyud mausab. I hope na hisabtan ko nimo, Sir Franz. Kung unsa buot na akong ipasabot. Pwede kisulti ni Miss Rian ni mo, Sir Franz. Hinaya ng tingog nimo. Madunggan taglain. Kuan, di ba? Mga gisulti ni mo. Siya, uy. Misulti ba di ko, anak? Kung dili pa mao. Siya, uy. Ako giklaro. Maulagi na. Sorry. Kaya ba style ni Mr. Rian ba, Sir Franz? Kaya yung diskarte ba? Klaro ba kina, uy. Obvious na kina, uy.
Kapan na kayo, wag yung taon tagdas taon niya. Ibaliwara ba? Ayaw gud anak, Jake. Kasabot ba ako, buot na mo ipasabot. Bawa, pita ko kasabot ko, sir. Pero, wag yung pansina ba? Wala gagawa ba? Puro yung gagaway atay yung batikon. Imulgin tao ipantos. Bisag usaon o sabot. Nagagusto o na-inlove ang siya ni mo, Sir Franz. Ayaw taon nag-idudho na ako ng butanga, Jake. Kaya dili taon na mo akong tuyo sa akong pagpanarbaho din sa Cebu. Diniyos taon ng ako din Nanarbaho ko para matigayon ang akong pamilya. Nga mahatag na ko nila ang patakan nilang panginahanglan. Labi na ang pagtuon sa akong mga anak. Mga palihog lang. Huwag yung ko anang huna-una. Ayaw ko iduot og tudloy nga makasa. Gisir ganin ako na nimo. Kaya misali ko nimo. Ug sa tumo nga masayod ka, nuwag yung ko intensyon nga muhimo sa butang nga makaguba sa pagtanaw sa akong pamilya. Sorry, Sir Franz. Huwag kay angayang pangayon anok sure. At least, naibaw ka kung unsay akong stand. Igo na ako. Diyos kan ko na ko pa'y nasa kabahay ni Sir Franz. Kanya nasayod ko nga nakagusto na ko ang babae. Unsay lang nga yan, kagwapa naman. Isriyan, oy. Husto sa lawas og mimis pagig kayo. Ay, how dalan jud. Kung ikaw lagi pasulti yun, Mark. Sir Franz, di ba? Gibaliwa man yan si Biso yan. Fitful bagay siya siyang asawa nga ito sa probinsya. Dili ko niya pagkawawan og di niya buot nga maguba ang pagtanaw siya mga anak niya. Iya sila. Pero nato, di imuway. Di mo Di na mahimo, oy. Sa butakal, kita ko magod. Kaya nga no, ikaw, dili ka butakal, ha? Ikay amahan sa tanang mga butakal din sa kumpanya. Iya ba ko yan? As kagawan mo. Ay, mga langit. Jake, si Miss Rian ay. Uy, tabo. Ako'y kupahagin ng Miss Rian ay. Kagwapa ba ka? Sugot ba na ikaw anong may harap at paguyab na ko? Biyaan ako kasawag tambok ay. Ay, labaw pa ko. Ay, ang lawas, ang pusoon sa kanan. Nagsige na magtabi din Jake, Mark. Dili lang mo manarbaho? Trabaho ko, miss, trabaho eh. Oo, bitaw, miss. Sa layo pa ko nakit-anta mo nga nagsigilag istorya. Naara ba si GM nga nag-monitor sa CCTV sa tanang area? May rumor ba nga manguhag tao? Maapilgin mo sa lista. Ay, binuwang din, miss, uy. Iba ko itaon, miss. May trabaho, magod, diri, miss. Mauman ka ha? Why cool ba? Dili man na mamakak ang CCTV ga gimonitoro ni GM. Dili ba? Patay. Ha, hindi ay sa Sir Franz. To sa budiga, miss. Nagduot sa mga items sa pan. Ngita man kaswa din ni miss. Oy, nga, ni amanta mi. Bitaw, miss. Paghilo mo diha, Mark, Jake. Ka mga dagkong minyo. Isumbong to niya hinuon mo sa inyong mga asawa? Ay, binuwang din, miss. Si Miss Rian ba ya? Oy, digit ka komedyahan, oy. Ingna lang yung komedya. Basta makitaan na ginako ng inyong mga asawa, inigsweldo, mga nira ba na sila? Sultihan yun ako sa inyong mga kabuang din. Oy, ayaw taon, miss. Oy, ako labot na miss, ha? Smart, no? Ya? Oy, nang hunaw ba ya ori ang hudas, oy? Wayo ni Mark. Ako may mong gidoot. Paghilo mo, oy. Sige na, panabaho mo. Yes. I-report tayo noon mong GM, human yun mo. Ayaw, miss. Siya ba, ay. Bitaw. Di mo nga kumidyahan, kumidyahan ako nun, Bitaw, miss, kumidya na magugtaon. Tay, pawabas ka laay ba? Hilo mo, oy. Mga buliyagon. Oras ron sa ting trabaho, ha? Dili sa biwang. Ay, so sampuro mabayas ka na. Nga naglakaw at tanawa. Mark, kapisos ka. Bitaw. Ay, dili siya nato kay Minyo na kulot, ha? Si Sir Franz day, dili Minyo. Mga gani, mas ganahan siya mas taas-taas na niya kidad.
pagkabulahan ka ni Sir Franz, oy, o maoy makakuha ni Mr. yan. Sobra pas jackpot sa loto. Kay, gwapa o lami na, may trabaho pa. Kurak! Nga naman ko no, unsa may tuyo ni Miss Rian? Di naman ko na mister pagkuntana ang Sir Franz. Vitamins ka biya siya mga mata. Mako! Naana sa mua na, ha? Tuwa to, Sir Franz. Kaya basig ko si Tuyo at mo. Kaya di naman siya na mo. Bisa ka saan mo diskarte. Anak siya ni mo. Ilom, Jake. Uy, ang akong cellphone. Wala. Klaro kayo si Miss Rian na ka na. Murang. Yung kamugyod. Uy, siya tungkod. Biyaan sa tamo, ha? Sige, lakaw. Tanawa. Nawasa. Wala yung tubaka. Kay si Miss Rian man to. Klaro kayo eh. Bita. Usam gina ni Sir Franz baga. Wala to, Mark. Usam magyod. Patakod ka tanya ka. Uli kayo, makitaglan na. Amaw! Nagload mi karon sa mga items sa van, Ma'am Rian. Nga gika-schedule na for shipment next week. Mao nga bisibisigin mi ron. Ug need nga mag-overtime ang mga tao sa production. Hinungdan nga di gyud ko makalugar og tambong anang imong pag-invite nako sa imong birthday celebration karong Saturday night. Mangayon gyud ko nimo og dispensa, ma'am. Kay ako manggod ang manubag kung ma-reschedule ang shipment. Dako kay nang bago nako kung ma-failed. Well, wa ka man kaha maghimo lang og alibay aron magkabalibad sa akong invitation. Wa ka man kaha maglikay nako. Aha? Maglikay? Ngano gud? Wa, ma'am. Wa ko maglikay nimo. Wa man tingali rason nga maglikay ko nimo. Bitaw, wa gyud. Pero next time kung mag-invite ko nimo, masuko na gyud ko kun imo pabalibaran. Malain na gyud ko nimo. Ha? Okay. Okay, ma'am. Sige. Bye. Sige, ma'am. Bye. Naunsan man yung babayana. Nga nung ani man siya magpadoon ako, nga naibaw man na siya nga may kabilinggan ko. Naaman mo taniya daghang nga gawas nga may grado o may taas ka position sa company. Susama sa miyo pangidaron. Ay, Ginoo. Atakitam ko kalikon. Ilikay ko sa mga tentasyon. Maluoy ka. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Siya ka rin, may balik kong tawag. Pili ay. Si Grady. May tawag siya. Hello, Greg? Hello, Sing. Kumusta na mo si Rian? Greg eh. Unsa ko nang imong gipanulti? Kining akong bigo. Hindi ka na siya kakumidyahan. Serious kong gayo. Relax. Mayo kay nakatawag ka, Greg. Gano di ka gusto ang telepon? Ikaw, gyud. Kanus akagod makadisturbo nako. Diba, basin o busy ka sa trabaho o baka doon kay lain nga ikabisihan niya. Papaginamawaan ang kasiaw ni Muna, Greg. Bitaw, basin bag may laing butang kang ikabisihan niya. Layo ka biya sa mong pamilya. Lahi ramang gud kung focus na yung ka sa trabaho niya. Kanabang huwag ka na lang yung inutampo nga pang wala sa kalaay ba o tambal sa kamigaw. Wata na, Greg eh. Focus ta sa trabaho. Likay lang taan ang mga butang nga makaguba sa pagsalig sa itong pamilya nato. Ano magkuba man?
Ay magkataho diri kung sa imong mga lakaw niya. Haskang si awa gini mo, Greg. Kanina pa siya nga ako eh. Lahir naman ko na kinabuhi kung ingon tampo nga bitaw nga may makahupay ba usahay sa itong kalaay sa atong personal kapag nahanglan. Ikaw ba? Mura man hinuon tag imutang tudluan nga makasa. Katawa ra ba? Kasi may dili magkatawa ni mo, seryoso nga magayo. Pansing, matawag na siya og sa kung mahibawan sa mga asawa. Pero kung dili, sa pa rin na. Pagkasiawa yun ni mo, Greg. Murag, dako naman kag kausaban. Si kausaban ba? Mauro magyapon ko. Grigi lang yapon. Ha? Si Grigi yapon ko. Tuod, kumusta ka naman? Well, as usual, kung usa ko sa imong kung unsa ko sa imong pagbiya diri sa itong probinsya, maurag yapon. Mau ba? Ikaw? Pabiling nagagwantas kami ngaw sa atong pamilya. Mau ba? Kung dili pa lang yung kubisi diri sa trabaho, maayon tang iuli di sa ato, bisag panagsa. Mau di ka? You mean, wag ka makawayon sa mga trabaho diya? Nga gusto ka namang mundang, mo ba? Saan na lang ang pag-eskwela sa mga anak? Nahapit na ba ang opening klase? Wag ko maingon nga mundang ako sa trabaho. Ang ako nga pangindahay lang ba? Nga makauban bitaw nimo o mahangop ang imong mga mahal sa kinabuhi. Bisan lag sa makadiyot o mubo lang nga panahon. Oo, bitaw. Mao yun. Pero magdako-dako sa lang nimo magasto muli ka dre. Kung ako lang ang nasa mong kabahin, ang kwarto akong magastos pag-uli, ako na lang ipanas kong pamilya. Magamit pa nila, di ba? Gusto ka, Greg. Mausap na'y akong gihuna-una. Timbang-timbang ko bitaw nagmaayo. Kanagan sing, gusto na mag-ihimo. Pero, magtawaganan ka magka nila rito. Abi ni mo, Greg. Bisa tuod nga, dili na hitop nga ng akong gibating kamingaw nila. Pero kutob sa kong mahimo. Ako yung gilikayan pagtawag nila dito. Kay kung himuon ko na, mawinoy musuod sa kong hunahuna nga, may mundang lang ko sa akong pagpanarbaho dire. Og mubalik lang ko diha sa atos probinsya. Bahalag, pila rin akong kita sa pagpanguma. Uy, kung buhato na nimo, saon naman lang ang pagtuon sa mong mga anak? Ang ilang panginahanglan. Nga, nagpadayon na ba ang huwaw sa nasod? Kung saon naman nimo pagsiguro nga makakiter o makamit ang imong income diri sa ilang basic nga panginahanglan. Ha? Mao ganay akong isigig huna-huna, Greg. Kasayang kayong adlaw nga maka-income ko diri kung ako lang kusikan. Mo nang i-discourage ko gyud ang akong kaugalingon sa paghuna-huna o ulit diha sa ato. Correct, Yud Sing. Ang mahinungdanon nga maayo ang ilang kahimtang diri, no? Kanya kay pati pamilya man ta, ang ato in taon nga di na lang atong kaugalingon ba, kundi ang panginahanglan na lang sa itong pamilya, di ba? Mao nagisilsil na ko sa kong huna-huna, Craig. Mga palihog lang. Manghangyo lang sab ko nimo. Nga itanaw-tanaw taon ko sa akong pamilya diha. Basta ikaw, Sing. Di ko makabaliban nimo. Kaya sugod ta. Buhato na ko ang tanan nga makatabang ko nimo o sa imong pamilya. Daghang kayong salamat, Craig. Tungod sa imong kaayo na ko og sa akong pamilya. Ambot kung unsaon ko ka ikaw pagbaos sa imong kaayo.
Ayaw na sing. Kay kinasing-kasing gini nga kung pagtabang nimo, ha? O wag yung ko magpaabot bisang unsang baos kung sa may akong mga nahimo nimo. Kay nagtamod ko sa tong kasod. O labaw pa sa igsuon nga akong pagtrata nimo. Wala. Mao nga sultihi lang ko, ha? Kung unsay akong ikatabang nimo sa imong pamilya, kaya ako ginambuhaton. Di kagyod mahigawan. Dako yung ipagsalig ni Francine na ako. Wala si masayod kung ngano nga willing kong buhaton ng tanan para sa pamilya. Kanatungod kay dako kayo kung gusto ni Corina nga iyang asawa. Lunggur ka. Mabayaran na ako mga grocery nga itong dadunon silang Corina. Narag suklay dong, Yala ni mo, Apyot. Tinuod ka dong? Basta nasayod ka na kung unsay mga butang nga dili na ko gusto kung saya kong kahimutan. Since deal din ni dong, no? Naa din ni kapalit, no? Sural. Wa ko naghihatag ni mga libre. Okay dong. Sa pa may ginugayan mo. Ikarga na sa auto aron mangadto na ta sa ilan ni Corina. Oo, okay lang. Pastelano, enrollment naman di ay tuod ugma. Kinsa man ang mupa-enroll na ko, Makurin? Ako ra, Miles. Pero sa udto na ti kay pa-enroll kay ugma sa buntag puhon. Unahon ako og pa-enroll si kuya ni Mududot to sa lungsod. Diin to mahimutang ang provincial high school. Ako nalay, mupa-enroll ni Miles Corina. Naaro man bitaw na dias dool. Aron nga dili na kaayo ka mahago gikan sa pagpa-enroll unya ni Dodot. Kay awa pud ta masayod nga malangan mo didto. Sentro ra ba ng provincial high? Daghan gyud kayong magpa-enroll labi na kay unang adlaw sa enrollment. Mas maayo da ituod matansyang da. Kay kung unsa gani, muhapit lang mi ni Dodot og palit o baka magpatahi sa iya unyang uniform. Ang bitaw, gusto. Layo naman tong akong eskwelahan ni grade 8 na ko, ma. Lola, okay mo, grade 8 naman ko. Magbaon ako, ana, ni grade 8 na ko, no? Natural. Do. Ang magbaon manggani mo si Miles sa una nga dihara mo sudool mag-eskwela. Karon pa nga adto na unya kas layo og eskwela. Dugang sab na sa gastuhan, ma. Kay gawa sa baon para paniud to ni Dodot. Magahin sa tag-budget, ana, para snacks niya. Wa pa nailabot sa plitihan. Aw, ingon ana, bagyod na. Gisakripisyuhan gani ng Pransing og panarbaho sa layo para sa ilang pag-eskwela. Nindutan tag napay high school ng eskwela nato dala, no? Anal gidon ta ko dool eskwela. Udili kay kining magpliti-pliti pa. Nya, pwede lang dato dili mo lang kasi Papa Pransing, di ba, no? Maukyod. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Noon ko, Papa Pransing, da. Naiwi na sang naong. Awa. Nagsugod ka na sa Miles, ha? Di na ta mag-isgot, anak. Kay tingaling maghinilakay na sa buron. Mao. Hala. Tanawa. Miles, nanawa kinsa nang nagpaingon dili lato. Nawa. Ha? Awa. Pinsa man ako, ya? Awa. Uy, hala! Ha? Uy. Yay! Daghan siya dala. Si Tito Greggy huwag na yapiyot! Tito Greggy! Hala, si Miles. Misugat nila. Naunsa man ni si Miles? Ay da, pasag din na lang na ko rin na, uy. Unsa og tuan naman to, wa na tay mahimo. Uy, hala. Nabalik man din sa mong dapit si Apyot uman sa iyang amo si Grigi. O, ito naghanagda. Basi na ako, anak. Migaw, ibang Apyot. Ani, atik-atik ta. Atik-atik ko paduol dito ba? Araw na ilang ko makita niya. Mabahinan ko. Basta. Madto ko. Pasangin lang akong painom ko sa kabaw ni Pransing.
Thank you tayo, Tito. Sa grocery, og imong sinugatan na mo. Embrace ko. Pagkabuutan gani mo, Miles. Bless ko, Tito. Okay. Ay, pagkabuutan na ng mga bata. Eh. Ay, pastilan, Sir Greg. Kay ko baya namo nimo, oy nga. Nagdag ka pa magdaghang grocery. Ay, pastilan, kinigos ng tansiyang. Pila ram good na, eh. Nang tatsang, tungod sa kasuod itong Gregi o Pransing ba, bisag kinsa nga dool sa kasing-kasing sa imong umagad, dool sa gina sa dughan itong Gregi, oy, dili ba, dong Gregi? Ikaw, hityot. Mao ba? At, asam din, ori na wala lagi ko kakita niya karon. Bitaw ng tansiyang. Hindi naman tos mama ko rin kaniya. Nawa, magkalit. Naon siya ka, Miles? Oy, Dudot. Away kaso. Igor mo sa mga naghatod ining grocery o magkigsulti ninyo, dong Dudot, day Miles. Sa gitogo ni Papa ninyo, Pransing, sa among panagsulti ganiha. Ansiya? Nagkasulti mo si Papa Francing, Tito? Oo. Nagstorya dahil mo, Tito? Sa cellphone, o nangumusta siya ninyo. O nanugon nga pasultihan mo nga pinangga og mahal kay mo niya ngayang pamilya. Kamo si mama ni mo Corina o kamo Dudot, Miles. Mo ba? Kalain ni Papa Francing. Huwag na kinmanawag na mo. Makasulti unta ni. Maugyod. Usabay iyang rason dong Grege. Nga ikaw pa mangyo iyang gipasultis mga bata. Mahimo ba kita lay magsulti ng tansiyang? Ug kung mahimo, naalampod unta si Corina. Kadiyot kay atoon ako si Corina. Laing manggultong iyang pamati. Ni pahuway man. Tabi una. Sige, padayon lang nang. Kadiyot. Naunsa day si Mama Kuya Dudut? Naglain ko na yung pamati. Naglain ang pamati sa among pag-abot, Dudot, no? Pero wala pa kami naabot, o kinag iyang ipamati. Ambot lang. Apyot. Mahilom na lang ko daw. Ang ako ninyo, Miles, Dudot, nga sabta ninyo ang inyong amahan. Kay wala mo masayod kung unsa gyud kadako siyang pagmahal ninyo. Gani mato niya nako, andam siya nga mag-antos. Mahatag lang niya ang tanan niyong panginahanglan. Gawas din is kwarto. Ano mang guday kung ikaw lay atumpang anak nila matansyang? Total, naingna naman bitaw nimo nga naglaid ang akong pamati. Ay, gawas lang gud una. May gitugon manggod ko nos Francing niya. Unya, gusto sa ni Don Gregi nga kitarang tulo ang magsulti. Kanang dili makabati ang mga bata sa atong panagsultihan. Sa mang guday naka-importante, mapa? Gawas lang lagi una diha. Bisag respetar na lang. Kay madabaya ng tao. Usa pa, dili maayong panigingnan sa mga bata kung dili ka maatubang. Kay diara ba kaganiha, sawa pa sila. Sige na barog na diha, dali na. Musunod ra ko, ma. Sunod ba yagyo dayon, ha? Sunod ba yagyo dayon? Nakaadto na ba ka si Gregi sa amo? Ay, may gani kay may suod kong higala sa makan Gregi nga. Andam ka na is pagtabang na ako. Nga wag yung magpaabot o bisan unsang baos siyang kaayong nga rin ako. Yes, guard. Hello? Sir Franz, Tercom. Kinsa, guard? Si Mr. Yan. Unsa kay tuyo ini? Sir Franz. Kadiyot. Hello? Hello, Sir Franz. Yes, ma'am. Si Riani. Unsay akong ikaalagad, Ma'am Rian? Sir Franz, mahimo ba nga magsamok na sab ko nimo? Paghihapon mo report og balik ang atong driver nga si Noy Dencio.
Kay ngano man unta di ay, ma'am. Okay ra ka? Okay naman, ma'am. Okay ra ko no, pero murag dili okay ang tuno sa imong tingog. Okay naman, God. Sige na lang. Murag sa akong sabot sa imong tingog, dili man okay. Dili na lang tika sa mukon. Bisan nakapananghin na unta ko sa GM. Dili na lang ka-disturbohon sa imong trabaho. Okay na bitaw ko, ma'am. Ayaw na lang lagi, kay basin busy ka. Ngano man unta di ay, ma'am. Sa pagkakaroon, dili pa mi busy. Pero ugma, mabisi na gid may kay moabot ang mga materials nga among gikinahanglan sa production. So, okay ra gid ka? Ma'am. Kay ngano man unta di ay. I'm not feeling well good, Sir Franz. Uglain yun ang akong pamati. Nagpanglipong ko. O magpahatod unta ko sa akong boarding house. Mao ba? Kada kun mahimo lang ha. Pero kun supak gani sa imong buot, magpaatang na lang tingali kong taxi sa guard. Okay ra ba nimo kun magpahatod ko, ha, Sir Franz? Ayaw na lang di ay. Palihog lang ko hatag sa guard sa intercom. Mamrian. Kay mamalihog ko niya pag-ataog taxi nga ako sakyan sa pagpauli. Mamrian, paminawa na ako. Ma'am. Mamalihog lang ko og patod sa away sa sakyanan nga atong gamiton. Og ator ko magpaabot mo sa giparkingan sa mga company vehicles. Thank you, Sir Franz. Masunod ako after mapahatod ako ang yawi sa sakyanan nga ipagamit sa GM. Okay, ma'am. Basta ha, okay ra ka? Wa ka mapugos? Ikaw yun, ma'am. Ikaw pa. Thank you very much, Sir Franz. Sige, ma'am. Ako nang ihatag pabalik sa guard ang intercom. Yes. Okay. Bye. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. I'm sorry na naman ako. Sorry. Abi ni mo, Sir Franz, gipatabang gigon ni Miss Rian ug pangyo nimo nga musgot ka nga ihatod siya sa boarding house. Aron lang gid musugot ka. Mao ba, guard? Ay, hayan mo, Sir Franz, ha? Kung kauyab mo si Miss Rian, labaw pa'y nakajakpat ka sa luto. Kanang mag-story vitamin ni Miss Rian, sir, no? Kada abot ka na niya. Mangutana yun na siya pirmi na ko kung naabot ka na ba. Kargahan mo sad ko na mo da. Di ka na ba mutuon ako, sir? Tinuod lagi. Tanawa lang, ha? Sa una, sa wapa ka makasudinis kumpanya, untop nang maabutin ni si Miss Rian, uy. Pero sukad nga, nakatrabaho ka din, he. Ay, nakasayo na kayo siya. Alas 8 pa ba yung duty ng taga-opisina? Unya, sukad kami abot din, he. 6:30. Ni nga na siya. Maragwaan ko mangutana ni mo bahin na nagag? Sir Franz, uy. Bitaw. Ibog bangod kayo na si Miss Rian ni mo, sir. Sayang kayo bag. Maadto na slain. Guard. Dili ba nahibaw man mong tanan dinhi nga minyo ko? Gawas nga manghud kay nako sa Ma'am Rian. May pamilya nako sa amo sa probinsya. May duha nako ka anak. Ug dili kay kana lang. Dili sabgyo ko gusto makasa. Mga palihog lang. Hunungin na taon na inyong pagsigi og tuod nako ngadto niya. Kay gawas nga wa tay maayong dungog ana. Angin na to sing espiritu. Kay makaguba pa na sa maayo pang ugma nga moabot sa iyong kinabuhi, guard. Wala. Mana to larga ha. Guba ng hugong-hugong ni Miss Rian atong Sir Franz guard. Ato ra sa boarding house ni Miss Rian, mabungkag ang bahay sa Lampinig. Awa na BSI yun. Bangag sa ilong. Patuyang kung manang Mark, eh. Murag, kuli ka ng mahitabo, eh. Ay, nako, makakon. Balik og trabaho ni Miss Rian ato din, he? Og wala. Magkaang-kaang na to ba? Ay, baga ko din mo, Mark, eh. Ay, laki. Nag-istorya mo kami ni Sir Franz, ganiha.
Sa nagpaabot pa siya ni Miss Rian din, he. Ano man ko no? Sa may istorya? Naugaw ni ko ni Sir Franz nga akong tatong gituod ni Miss Rian ba? Kay dili lagi gyud siya. Kay insulto pa gani ko. Kay ingon ni Sir Franz nga irespeto ko nun ako si Miss Rian. Sahi ba kunog ang akong igsuon nga babae mo ay naa siyang kabahin. Unsak noy akong bation. Ay, mao ba? Mo na sulti ni Sir Franz? Uy. Perting, wawan ako. Kaging ko Wagod ko katingog pagsulti ni Sir Franz ana. Daw, ano wala masya ka mutingog? Mutingog day ko nga. Nasupo man ko. Naunsa man ni siya Aw. Kung dili si Sir Franz ni Miss Rian ba? Aw. Ikaw na lang. Bangag sa ilog. Yabag. Wagan niya na si madas mga gwapo. Nako pa ang nao nga daging nuton kayo. Wala lagi ka tingog-tingog, Sir Franz. Nalain ka na ako, no? Nalain? Oh, nganong malain man ko? Mura magugog na mugos ni mo ba nga magpa-drive paingon sa boarding house? Kay namugos bagod ka? Ngawa man? Ganun karon pa man ta magkita, Sir Franz. Ha? Bitaw, nga tuunta to nga free pa ka. Ma'am Rian. Nagkasulti kami og tarong si Francing ng Tansyang. Kurina, ang pinakabugat yun nga rason nga nung dili siya magtawgan na ninyo, kana tungod kay dili siya gusto nga magunahuna og mag-uol nga layo mo niya nga iyang pamilya. Mao gani na ang rason. Ngano nga dili unta siya musugot nga ihatod ninyo atong paglarga niya paingon sa Cebu. Kay sakit kuno kaayo alang niya. Maubadi ay dong Gregi. Mao na nagtangsyan. Ang nakaapa ni Francing, sir, ay unfair kaayo siya. Corina, usagod ng gisulti nimo. Bitaw matansiyang. Kay dili, unfair yun siya, ma. Kaya ang iyarang kaugalingon ang iyang gustong i-comfort. Kami di ay dire. Wala namo nga nalayo siya. Wadi ay misakiti og ang iyang mga anak na nalayo siya namo. Gisakitan sa mi. Di lang niya ma-feel kung sa among gibati. Kaya nagtuo man siya nga siya rin sakitan og kami dili. Maunang nag-iningon siya, ana. Sorry, Corinne. Ay naunsa ka man, Corina, nga mihila ka man gud-noon. Di kasubo na ko, Corina. Ning akong pagpakiksulti nimo ni nang Tansyang. Di na ko intensyon nga masakitan ka. Ang ako lang nga mapaabot o mapasabot mo nako kung unsa may gisulti ni Francing rin ako. Nga boto sab niya nga ipabot yan ninyo. Ni Dodot o niyong man ni Miles. Uy, naunsa? Corina, naunsa ka bang mamiha ka man lagbohi? Nakigsulti paganis dong Gregi nato. Ay, naunsa man ni siya. Ay, pastilan dong. Sorry, jud kaayo nimo, ha? Sorry, jud kaayo. Way kaso naman siyang, way problema. Okay rin kayo. Ay, pastilan jud ning anaka. Pasensya na jud taon ka dong. Pero sigurado ka. Mauwaw man lang tani mo ining kibuhat sa akong anak, eh. Nga nung mauwaw ko nang. Wa mo go'y problema, good. Okay ra, good. Ay, nagunaw na, Kay wala ko magiglain pa ninyo. Kung unsa may kasuod si Francing, kung unsa na ko siya kamahal isip suod ng higala, ingon usab ni ini nga akong pagmahal ninyo. Timani na ng tansyan. Dong Gregi. Saman tos mama ko rin, Kuya Dudut.
Para laki to siya nakilak nga mibiya nilang lulatan siyang og Tito Greggy, no? No, mura bitaw. Ngano ka, kuya, no? Nag-away to sila? Ha? Ano kung mag-away man? Nakadumuday ka nga mitaas ang ilang tingog. Nga may nasuko nila. Wa man. Pero, ngano mo raman tong nagilak si Mama Bi? Ambot lang. Ngano ka nga ako may pangutanon nga wala man po ko kay bawo. Ang aduan na lang ka si Mama. Ya pangutanan na may bawo kag ngano siya. Di kay ani ka mangutanan ako nga wamang ko kalibutan. Kita ra gani dinhi ang nagistorya. Kapilusok po ba ni mo, kuya, oy? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Hindi tinuod ang akong gisulti. Tinood, laki. Pero, mangsupo man ka, be. Masupo. Hala, kuya. Tingalig may kisulti si Tito Greggy pa ni Papa Francing nga mo'y nagkapahilak ni Mama nga. Ha? Basin, kuya.